kayo ang kalangitan las diri sa gabi na kalo mi og baga kayo nga puting panganod. Naka Ginoo ko. Taas pud atong balahibo ani. Natingala ko nga nang laba ko ba kung ano manihayag man og kalit. So nigawas ko sa pwesto sa labanan. Napuno jud og panganod oh. Panganod nga puti alas 11 na diri sa gabi ha. Muna hayag kayo. Kanang ubos sa panganod nga itom, sa ngit-ngit na. Kanang gaputi, puros panganod. Oh. Kusog kayo ang hangin, na daw bagyo, pati na namang panaptap sa mga bintana. Grabe ang hangin, oh, kusog kayo. Oh my God. Saka ni siya. Ano, napuno gyud og kuan mi oh. Nagkalo gyud in tawo mi og panganod gaputi. Tingdaghana ang taong Ginoo ko. Bagyo na sa kuwait. Diar batawan akong kwarto sa tumoy sa kuan ang balay. Kinatasan mo na akong kwarto. Nasa namis kinatasan na tumiaging bagyo. Pamilya ako giduyan-duyan sa kusog sa hangin. Diara mga gamit o nang lupad sa kakusog sa hangin. Oh, hasta ang kuan ang sani motor sa aircon na irog imbis na diri na siya nagtapad na silang tulo na irog oh. Tingala ko sa maning kalagubo perti mang lagubuhan ni oh dayon kanang lamisa didtura na ang lamisa ga-street na ang lamisa layo na kayo oh. Then dara nang lupad na ang iyahang mga kuan boxes sa sulod ana dara ay Ginoo ko. Diin na intawan mga bay. Pero ni kalit rang hayag. Dia oh, alas 11:05 na sa gabi eh. Dayon. Mapay paguman ako pang laba. Ala, Ginoo ko tabangi. Dira.